man! Yeah. Sayo ko mu-gawas kay study mod koron, pero study sa mapa dili sa lesson. Section 3B sa eskuylahan, sa internet cafe, attendance sa lobby, AFK sa degree. Sarsier lang ko, balik ra unya, siyar sa kanto, gisirang baon sa tagayan. Stick sa kamot, cloud sa baba, naami sa lab, pero labra sa baba. Naa sa klase kunohay, pero online ra ang exam. Rank kay legendary, pero grado kay itinerary. Naa sa klase kunohay, pero outing ra ang program. Gi-absent ang tinuod, gi-present ang binuang sa likod. Sa inyong trust, group work mi pa, kinahanglan mi mag-overnight. Group chat ra diay selfie, filter limelight. Research mi sa library, daghan kayon books, pero search sa itinerary. Beach drinks, hook, short break rani, quick smoke, chill ang good. Short ra gyud ang future, kung long kaayog sa blaydod. Naggot sa klase, nagkot pud sa chance, nagambak sa trip, wala ka bantay sa konsekwensya. Gi-eskwela ka pero gi-eskwela nimo ang ginikanan. Gi-enroll sa paglaom, gi-drop sa kalisdanan. Ang imong present po sa class record kulang, kaya present nimo sa family puro alibay lungrang. Nasa klase kunohay, pero online ra ang exam. Rank kay legendary, pero grado kay itinerary. Brow, naa sa klase kunohay, pero outing ra ang program. Gi-absent ang tinuod, gi-present ang binuang sa likyok. Yo, click sa laptop, glow sa screen, pero call we scroll. Streaming image on display, pero sa real life still on hold. Leaderboard sa interface, beauty pero walay true goal. Attendance sa chat, pero ang puso nag-story sa toll. I-shift na ko ang mic sa cam, spotlight tips sa roll. Kita ra sa feed, pero kalibutan na to sing grace, kalay and call. Offline dreams nag-spark, pero connection naghahod og stall. Gimingaw sa real deal sa live scene, beyond the console. Hey! Naa sa klase kunohay, pero online ra ang exam. Rank kay legendary, pero grado kay itinerary. Naa sa klase kunohay, pero outing ra ang program. Gi-absent ang tinuod, gi-present ang binuang sa likod. Sa inyong trust, yeah. Gipasulod sa class, hallway fear nga magpabilin hall. Zoom drama sa gabi, kinasing-kasing ang plot, pero joker's role. Group chat na design for project, pero solo mode gihapon lag soul. Promises sa kilid, emojis lang ang reply, empty la kahalo soul. Deadline sa calendar, recheck, we chasing control. Effort mura goes mawala sa head, but still on patrol. Grado ga right sa smoke, pero ang future klaro ta of dili dope. Town sa scene, nagahabol ta, balik ta for the walk to more. Naa sa klase kunohay, pero online ra ang exam. Rank kay legendary, pero grado kay itinerary. Naa sa klase kunohay, pero outing ra ang program. Gi-absent ang tinuod, gi-present ang binuang sa likod. Sa inyong trust. Sa klase kunohay, pero online ra ang exam. Rank kay legendary, pero grado kay itinerary. Naa sa klase kunohay, pero outing ra ang program. Gi-absent ang tinuod, gi-present ang binuang sa likod. Sa inyong trust, yeah. Balik ta sa real mission, dili na matagad sa comments, but sa personal ambition. Ang presented sa pamilya, unang tinuod nga connection. Kay ang buhay mo shine, pagbalik dili lang sa virtual section. Yeah! Naa sa klase kunohay, pero online ra ang exam. Rank kay legendary, pero grado kay itinerary. Naa
tinuod gi-present ang binuang sa likod sa inyong trust. Sa klase Kunohay pero online ra ang exam. Rank kay legendary pero grado kay itinerary. Naa sa klase Kunohay pero outing ra ang program. Gi-absent ang tinuod, gi-present ang binuang sa likod sa inyong trust. Yeah!